Yang! Unsa man kag pagkaklase nga tawo nga kabalo nakaway bukas. Sige ra kag cellphone diha. Way sudan. Unsa man natong kanon ro masiga na ni atong mata. Wa na kay plano mangita pagbaagi nga makabugas ta makakaon taon niya. Hoy, paminaw. Dinan na jud ka trabaho kay hunang-hunaw di ka mangita og paagi nga makakaon ta. Unsa man jud na cellphone na jud mo hang ato pagon. Hoy. Laina ning tawhana oy. May noon niya ako nalay mangitag paagi nga makatrabaho para makakaon ta. Kay mura magwa na ko dili na jud ka masaligan pa. Naunsa naman ang kinabuhi oy. Puro na cellphone na lang igiatupag. Ipa ako nalay mangitag trabaho oy. Matrabaho ayam. Basta di na kaangay mo tana na. Dali ko nimo. Dali kita trabaho yang. Kadaghan ko na mo pasalubong ko. Wa pa ni nang hang ni ako dili pa ni mao. Mas daghan pa jud ako madala. May na lang nang hang kaayo ni ako dili init na kayo. Kung wala pa ni puting daghan na sobra-sobra pa ani. Grabe. Grabe nang hang. Unsa din nagbasiya trabaho di ay? Mga tanap man ka. Ikaw gani to ganiha pa na ako gisugong ngitag trabaho para natin makaon di man ka matingog. Yang. Sa kadugay na itong tipon ba? Mura mo ka akong igsuon? Pagkadugay gani nato pag kauban mura na tikag anak. Nga naman. Kaya usahay tutoy naman ka.